Napanang namin dati nga kables mga di mo tumulong mga kwamal. Nga bunag mo tikam gamit mo sa akin nakadado. Bang, napanan ni kwa kables. Adik ta kwarta o maturog. Maning. Printing nga na daw maturog namin nga kwa. Ano nga min tikukuan natin nga maturog mo dati kakaiso na nga gawid ke. Nya, kain iwas turog na naka-aircon pa. Mauna yun ay. Kables. Ay, dati branya. Ha? Dati Awan, basta maturog ka lang pa. Maturog ka lang pa. Yeah, imasahe ka pa ah. Game, imasulat ka maturog. Papigsak pa di aircon. Ikwak pa na ako ah. Napudo. Isagat ko ato. Tilamiis na. Murik nam siguro. Tilamiis na yan. Oh. awan ubray ta, handa kailangan dito. Awan to brani. Awan. Urasan na ka malamina. Ha? Malamina. Malaming ka? Uy. Tangalatan ah. Handa ka guys, istorboy. Pulpulos. Sige. Kaya banda kung ulat tanong kailangan tak dita. Why, na yung kandangan tulat ta. Damdama. Ay! Napay. Apay na napanan ni Kables. Nakablies? Amom nga kwa. Sipod datoy data ka mga mulat ate amunan nen gudwa natin pinggan iso nangan. Wa maturog. Kita man iso ka kasla Uy, kuribot. kanayo nga maturog kita. Kasla kuribot ti kalo magnaon pa tingad nanti butsog Uy. nan. Mamaturog. Uy, Rita. Kita makasarak kila ka ata makasarak. Kasla pagluluksa ko. Dita ako mo nagkata pagluluksa. Makasarak ka tata. Uri niya susuhol na kanya pulos nga Pulos. kuhanak nga agpasuhol. Pulos, naka-aircon pa kita. Nakita man sosial. Ung takatoy. Api kasla. Among mga kabar bumangon ka dito kunay tumulong. Apa ito ubray ya? Awan obrame dinong. Ha? Awan obrame. Sila dati pagkapagkutog nga. Aman? Kuribot kung kuna na Ha? mga mga. Sleep well, sleep tight, sweet dreams. Ha? Ay ba no. Tanod na kailangan niyo ta? Awan. Ang kay ngagbabain. Awan ti masapol me. Adon sa tipa pabakat damang dira. Awan. Ha? Maturog ka na tan. Sleep tight, ha? Sweet dreams. Sige, Ulisan ka no. Sige. Ay. Uri ka gubra ni Kables. Uri sa tayo. Eh, kasi manang taptay kami pa nga gupubra. Ha? Ni Kables diri jala tanga maturog. Di pa timultulong nga nagupubra nga nagbabagkate ko ah. Ite kay gamgamay. Taptay kami pa nga pagkat nga bakat. Maturog lang ta kita. Hoy. Apay hampolos mo tulong Uy. tayo. Bolos. Anak nga masuulan dahil yung anak ko takwa. Uy. Ang paparehas amin nga anak kayo. Oy, Permiti sa doon na. paparehas, kumati pa nagubrami Dapat ah. nasa doon. At titinulong kayo Uy. kapatid Brayo. Gusto lang unay. O, siya na ta. Narita. Ungtan nyo. Ungtan nyo. Sige. Naka-aircon pa. Nakairko, nakalamlami ispeto. Ayan na. Nakaturog. Bisyo mo dahil ito. Yan anak ko. Pirme data. Hoy. Etan nyo te brana. Di na kayo pa mailiw ay. Iso pa yun ah. Kitain nyo. Baka mo no, nagurigur sa mat. Ha? Anak, sa nga guri-gur nakalamlamis na yan na. Oh. Ay, haan. Ha? Anyo nga ungtan. Anong araw? Taagin ina na makaturog la unay mo. Makaturog? Makaturog. Anyo nga kuha ba anyo si kay latatag. Wala na kayo masuhulan eh. Di mahal na kayo masuhulan. Nakadado ka. Katuro. Oh. Rulad. Oh. Bye. Basan? Pasag ikaw sa. Pasay? Kurang sa magitan. Ay gusto ata. Ah, Gusto na ang kurkurang. Awan, anong kurkurang na pulos? Bagay mo alam mo na. Ure bilangan. Ha? Eh, Ure bilangan. bilang walker ka doon eh. Oh. Bibito ko na eh. Awan. Ang dama na! Dam. Sublim amin! Ay dapat. Sige. Talagang Aray. kumantay amin. Ni? Awan, ni. Aja bisa. Ha? Awan! Ure kam ka! Ure kam ka! Sublita kin ina natin. Tignan mo kinina ka. Sabali ka. Kupitan tak pa yun. Apa yung nabilang namin ato, kwarta tindaan.